Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ala na punta mga higala dining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Biyernes, pitsa 14 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2025 og Happy Valentine's sa kanatong tanan mga higala. Nanginaot kita nga naa kita sa kalipay karon no. Congratulations di ay sa mga magtiayon no nga nagsaulog karong adlaw sa Valentine's Day. Kamusta no? Mudto karon sa asa mo sa man yung inyuhang pamaagi sa selebrasyon. Together ba sa inyong family, mga kabataan, o kamukamo ra yung mga magtiayon. Mas mayo siguro ang kamukamo ra, no? Kaya aron gyud nga feel gyud ninyo ang inyuhang pagka matud pa magtiayon. Pero mas mayo pud gihapon og na ang mga bata, no? Kay bunga ba yan na sa inyong panaghigugmaay. Ayan, no? Dahala, no? May mudto na kanatong tanan og happy Valentine's kanatong tanan mo ni atong hisgot-hisgotan ron may hingala, no? Kami mga pare, kanaan lo mami nag-Valentine's. Kaya na, sige na namong gihinumduman ang amuang bukasyon sa pagkapari, nga maoy among gipili o maoy among gihatag sa Dios ang among mismong kinabuhi. Ayan. Bino, aray ta mga igala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ini kabuntuhon. Bishop Labajo, padayon na karon sa iyahang pag-asumer, sa iyahang pagka-primerong obispo dito sa Diocese of Prosperidad, Agusan. Ayan, kini si Bishop Labajo mga igala, magulang rin ako ni usa ka tuig nga igala, no? Kay magulang sa pagkapari, pero sa edad manghon ra kay nako ni, no? Kay luan man ko late vocation man ko. No? So congratulations once again, no? Mga pila na mga almost 1 month na nga si Bishop Ruben Labajo milingkod na ni asumer na sa iyahang pagka-obispo dito sa kining Diocese of Prosperidad. Ayan, no? Mahala mo makapag ito may gala nga ito ang CBCP News o gari kita sa Vatican News. Vatican official urges Filipinos to trust only God, no? Miingon siya nga salig ra kita sa Ginoo ra kita mo salig, no? Mao kana nahimo usab nga pamahayag ni Archbishop Giovanni Cesare Paggaso, ang Secretary of the Dicastery for Culture and Education. Matud pa niya sa dihang nagmisa siya with Filipino bishops and 129th Plenary Assembly in Santa Rosa, Laguna. No, mao kini ang nahimong pamahayag usab ni Archbishop Giovanni Cesar Paggaso, no, dito sa kining Laguna. No, matud pa niya to trust only in God and resist false power. Ayan, no? Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamutuhon ug padayon kita sa ato nga mga buluhaton. Bayno karon din nabadugay kami mahigala amo na nga dawaton ang amuhang pinalangga ug halangdong obispo sa Diocese of Dumaguete diri sa among lungsod sa Ayungon. Ug medyo busy gyud mi gamay mahigala, no? Dili lang kay busy gamay, busy gyud kayo sa amo nga mga buluhaton diri karon. Sanglit nagkaduol naman ang pagbisita usab sa among talahurong obispo. Ayan, no? Bino arin na tama hingala sa atong Saint of the Day. Boy ng Saint of the Day nato karon matud pa bisag wine ng utana. February 14 mao si Saint Cyril and Methodius, no? Sila karon mo ay atuang mga kuan. Si Saint Cyril and Methodius. So doon ay mga pangutana mga higala, no? Kinisa man kini sila. Boy, no? Secondary sa ato ang listahan, ang ato ang kini si Saint Cyril ug Saint Methodius. Kuni sila mga
mga kuan kini sila mga higala, no, kining gitawag nato og nahimo kini silang mga santos tungod lagi sa ilahag mga maayong buhat, no, mga matud pa buhat nga maoy nagkuan kining gitawag nato sa in English og nag-ila sa Dios nga makagahom sa tanan og ila kining gipakita pinaagi sa ilahang mga binuhatan, no, kini si Saint Cyril and Methodius. So matud pa diri sa ato ang listahan kini si Saint Cyril ug Saint Methodius nangahimo kini silang santo tungod sa ilang mga maayong buhat, no, tungod lagi kay ilang gipakita diha sa ilahang kinabuhi ang matud pa kinaiya, no, sa pamahigala ha, Saint Methodius and Saint Cyril. Ayan, no, ko aniya na mahigala Saint Methodius and Saint Cyril. So mahigala ha to sa ning i-click ni diri ato ang Saint Methodius. Friday ba mahigala, no, ato di ay nga tibiyaon una o may muto sa mga ato ang talahurong obispo, no, si Saint Cyril and Methodius. Abi, no, kini si Saint Cyril and Methodius nahitabo mga higala nga kuan ni sila kanang tradition tells us that the brothers Methodius and kining Cyril and Methodius, no, did not take the name Cyril just before his death. They did, you know, grow up in the Thessalonian as sons of a prominent Christian family. And because many Slavic people settled in Thessalonica, it is assumed Constantine and Methodius were familiar with the Slavic language. Methodius, the older of the two brothers, no, matud pa sa diri sa atong listahan, the older of the two brothers became an important civil official who would have needed to know Slavonic. He grew tired and worldly affairs and retired to a monastery. Now, si Saint Cyril became a scholar and a professor known as a philosopher in 860. Now, si Cyril and Methodius went as missionaries to what is today Ukraine. Ay, kini di ay silang duha mga higala, muna sila nag-mission dito sa Ukraine. Si Saint Cyril o si Saint Methodius. Abi no mga higala, no? Tungod lagi kay kuan mangyudron kanang Valentine's mangyudron, ato pong tandugon ang kinabuhi ni Saint Valentine, no, mangutana kinsa man kini si Saint Valentine. Bueno, kini si Saint Valentine mga higala sigon diri sa ato ang listahan, officially known as the Saint Valentine of Rome, is the 3rd century Roman saint widely celebrated in February 14 and commonly associated with courtly love, no, kuan ni siya iya di ang gaani kuan Saint Valentine of Rome. Although not much of Saint Valentine's life is reliably known, and whether or not the stories involve two different saints by the same name is also not official, it is highly agreed that Saint Valentine was martyred and then buried in Via Filomena Flamina in the north of Rome. In 1969, the Roman Catholic Church removed Saint Valentine from the general Roman calendar because so little is known about him. However, the Church still recognizes him as a saint, listing him in February 14 spot of Roman martyrdom. Sa ato pa kini si Saint Valentine dahil mga higala, matud pa na ila kini sila sa kining sa ato pa na courtly love. So karong adlaw mga higala, ginumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan. Ang official gyud mao si Saint Cyril and Saint Methodius, pero atong gilakip karon tungod kay Valentine's Day malagi si Saint Valentine.
Ang pagkain ta mga higala sa atuang nga mga buhat tono niining kamuntuhon ug ari na ta mga higala sa atuang catechism. Awi na mga higala atuang balik-balikan gihapon no. The Catholics worship statues and other images. Ang tubag na no, wala gitay image nga gisimba isip Dios. For Catholics, these sacred things conveyed something about God and are not God themselves. It only represent or tell something about some aspect about God. Images only represent God, no? Represent lang. Wala ginato ilha, no, nga Diyos kining mga imahe, pero nagrepresent din sila. For example, crucifix depicted the sacrificial God, no? For example, Mama Mary, to pray the rosary, devotion to Mama Mary. Abi no, ado naman gay mo object na mahigala kay sa Deuteronomy Kapitulo 5, versikulo 8, ayaw ka mo pagkulit og larawan sa bisan unsa nga atoa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta. Manano nya mapahimo ang Ginoo pero do na pud tay mga higala nga mga panahon nga ang mismo ang Ginoo maoy nagsugo sa kanato paghimo og mga imahe. Sa mapananglit kang Moises, no? Sa Números Kapitulo 21, versikulo 9, busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, sa maning English og tumbaga, bronze. Og gibutang niya kini sa tumoy sa usa ka tukon, og kun ang mapaakan og bitin mo tan-aw sa bitin nga tumbaga, dili kini siya mamatay. Of course, ang mensahe niadto, the serpent ang bitin symbolize the sinfulness of the people. Sama ba ni panahon ba ito bang Garden of Eden ba? No? O niya, of course, the sin gi-offer ang atong pagkamakasasala. Means repentance. No? Sa ato pa ang bitin dahil mga higala nagsimbolo o pagmasol, pagmahay, pagbag-o sa kinabuhi. Unya, matud pa ang atong Ginoong Hesukristo nahisama sa mao nga imahe sa diha nga nagbitay siya sa krus. No? The images that resembles humility, repentance, joy, not idols, but an important image of that can remind us about God. Okay, klaro? Nahala, no? So, sa kunang balikon mahigala ha. For Catholics, these statues or sacred things conveyed something about God and are not God themselves. It only represent or tell something about some aspect about God. Images only represent God. Now, sa ito pa, wala gitay imahe nga gisimba isip Diyos kung dili nahimo lamang kini sila nga representation sa usa ka Dios. Murko na ba nagrepresent ra ba pero dili gyud mo ato ang gisimba isip Diyos. Okay, klaro? Okay, no? Kan a Catholic have, kanaanan Catholic, ato na natandog na to na ang natandog na nato na nga topic. Pero ari kita sa last topic, manghigala. Last topic ta. Question. Unsa man gyud ang kahulugan sa nagkalain-lain nga postura or posture samtang manimba kita? No? Unsay kahulugan sa atong pagtindog, paglingkod, pagluhod panahon sa misa. Pero, paglingkod, engage in active listening, giving our attention to the reading, homily, and psalm of the prayer. Number 2, standing. Stand for a couple of reasons. Listening to the gospel, acknowledge that we are in the presence of God. No? Kneeling, reverential posture, penitential posture. We acknowledge our unserfulness and asking for healing. Okay, no? So, muna yung mga kahulugan, no? Ang paglingkod, engage in active listening. Ito, nagpasabot ka na nga maminaw yun ta. Na giving our attention to the readings, maminaw ta sa mga wali o ingong manusab sa mga pagampo. Mutindog, nagpasabot ka na nga mukuan kita stand for a couple of reasons. Listening to the gospel, maminaw ta sa ebanghelyo. Atong ato nga giila nga niya kita atubangan sa Dios, no? Acknowledge that we are in the presence of God, and of course pagluhod, reverential posture, no?
mao ka na pamaagi nga motor pa atong gitahod, pamaagi nga gipakita nato ang atong pagtahod. Niya pagpenitensya, niya pag-ila na kita makasasala. Ayan, no? So, ang uban, dili gyud muluhod. Kaya nga, no, sa nagay na po sila una-una. So, unsa ganito ang muluhod? Reverential posture sa ito papagtahod. Penitential posture, paghinulsol. Of course, ang pag-ila nga kita makasasala ug asking for healing. No? Pagpangayo nga kita mamaayo sa atong mga kasalanan. Okay. Abay no, dinhin na lang una kita kutob. Salamat kayo ha sa inyong pagpaminaw o pagtanaw sa ato ang teleradyo sa DYWC. Ako dahil nga tigbayaon usa og may mudto sa mga kuang partner, no? Si Sister kining Preachy Ombak. Sister Preach, kumusta naman ka Sister Preach, no? Ang ako usab nga partner sa pag kining atong trabaho mahigala pagdala sa mga tingog sa pagtulunan dinhi sa radyo o sa TV. Kumusta na ang ato pod nga technician, siguro si Brad Elmer, si Brother Sunny Boy, o kinsa pa tong usa wala na ko kaila, no? Dugay-dugay naman ko kung wala na makabalik sa DYWC. Kung ano malamang ni ako ang mahingala mo ra ba o kining internet na lang ni ako. Dala no, may muto na kanatong tanan og ako lang hapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.